hapit na mahaman guys. So mani atong newly acquired multi-cab close band type. Kaya itong multi-cab nga puti katong katas ng YouTube ahong gipakoan, ahong gipa sana barter sana kanang ipabayloan. Nagpuno ra ko danhi. So koan improvise at aura na ni koan makina yan, pero banan pa ni diwasan pa ni koan. Mahuman ko nun ni karong si Manaha. So ato na ning magamit, hapit na nila to magamit. Pero is Ginoo guys, doon na naman tayo lang grasya. Salamat sa atong mga salamat sa Lord tungod nining mga grasya nga isang gipagkaloob nato. Ang ipulihan tong ang kuan giri shop sana gibaylo danhi, pero nagpuno ra tao kuan. O diba pero magamit na dyan din nato adlaw-adlaw kay isod mag biyahe or mag kuan magatod nilang mother or father sa merkado nga panahon sa ting-uwan kung magmotora ay palpa. So nani nga shop sa Ginulman guys. Ang atong gidawon dani is 25k. Yan, 25k plus atong gikuan nga multi-cab na ho magiba gi-apil kuan enja mag-monthly ko dani og 2.5 kada buwan. So gaan ra mura rag motor. O di ba? Yan. Tiwasan pa nagpintal after madataod ang kuan. After mataod ag makina. Yan. So muni itong matawag nga grasya. Salamat sa grasya sa Ginoo. Mawi rin kita this week multi-cab. Ay butangan pa man ni siya og design dan. Yeah. Enja pintalan pa ng suod. O pa man na pintalig suod kay paan pa man. Tawaran pa magmakina, magpa-kondisyon pa. Yan. Sa? O diba? Safety na, di na tama humod sa uwan. Hari-hari manggod po ni sa ilang sima na brand new i-improvise sa mangyapon na nakapabor na to kay igsuon ni mama ang tag-ija daneng koan mag-improvise. So doon na siya atong bunggo na naman po tayo bunggo diniga po to improvise. So kani ba kani improvise ni sana siya
Ani kahamandan eh. Kaangkol gihapon ning akoan. Ani kahamandan eh. Isa na pud ning pa monthlyhan. Puwa magyapon ni color dan eh. Kanini ako sa pag kuandan eh. Sa pag nganhin ho dan eh. Katong kamulo pa ning kuan. Ingani pa ni. Ara dyan is kaluoy tanawon. Pero karon tanawa. Wow. Mura nagbago. See? So kani pod. Mari ni. Kita na mo? Yan. Kana improvise po na kaangkol gyapon na. Yan. Da. May bagong napalit nila. Katong sportage, dahan ta to sportage nga. Toan nawahit tagamay. Nga nito niya. Kaya dahil po ikuan kani for sale ni isa. So kani for sale na ni finished product na ni. O diba muraragya po gross eh. Pangit nagkuan pa nagbayar. Muraragya po gross ko. Oh. Yan. Mura na ito bago. Na yung buyer dan eh. Yan. Ito interesado na ni, this is 120,000. Yung si Uncle nga 120,000 daw ni cash. Kinsa mo gusto mo palitan eh. This is 120,000 pesos. Yan. So again guys, hanggang uwan. Yan atong son to be. Kani ako naman dyan, ikaw naman yung downan ron. Naghatag naman tag 25k ni Uncle ganina. So sila na yung tiwason. Paabot naman sa atong down. So, iwasan na nila. So, this is it guys. Kung interesado mo paano mga sakyanan darera sa Indulman. Kaya nanay pa utang na yung Uncle. Yan. So, daghang salamat. O ganin lang tataman guys. Bye-bye.